Aw sa amin sa City Misamis Occidental ug sa tanan nga mga nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta man adlaw? Ako si Dazzle Motigson. This is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Asinso sa Misa Administration padayon sa pagpauswag sa mga kadalanan o infrastruktura sa mga kabarangayan alang sa mas hapsay o malambuon nga dakbayan. Sustainable Livelihood Program alang sa mga mag-uuma mas napauswag pa pinaagi sa palambo nga Chicken Multiplier Facility sa dakbayan. 76 ka mga empleyado sa Osami City Hall na promote og na regular tungod sa katakos o gihuptan nga maayong pamatasan. Gimad Barangay Captain Canyo may paabot sa dakong pasalamat alang sa proyekto og suportang nadawat blessing and turnover ceremony sa multi-purpose building Barangay Hall, Malampuson. Business Tax Relief Ordinance sa dakbayan aprobado na sa katapusang pagbasa. Paglukat og fire safety permit mas gipasayon City Fire Marshal Dionila nakigtagbo nila ni Mayor Indy Waminal og Attorney Sam Norman Puentes. Anak na ngayog tabang gihatagan og kahupayan sa Asinso Ozamis Free Hospitalization Program kapin sa 62,000 nga hospital bill gi zero. Aniya ang maritalya sa Ozamis Today. Asan sa Ozamis Administration, padayon sa pagpauswag sa mga kadalanan o infrastruktura sa mga kabarangayan alang sa mas hapsay o malambuon nga dakbayan. Gitutukan ni Leoncio Medallo ang maong balita. Aniya ang iyang report. Ang Asinso Ozamis Administration ubos sa liderato ni very hardworking, young and dynamic Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. Padayon nga naningkamot sa pagsusi sa kahimtang sa mga kadalanan aron masiguro ang hapsay o konkreto nga mga agianan alang sa mga residente sa matag barangay. Usa sa mga nakabenepisyo niini nga mga proyekto mao ang Puro 4 Sitio Tominanos, Barangay Manaka uban sa pundo nga nagkantidad sa 4,991,699 pesos ug 87 centavos. Gingan man sa atong tulo ka pilar, daghan kay salamat ninyo Congressman and Mayor sa tanan na among nadawat sa tanan nga kayuhan og sa 2024 ang akong project nga nadawat is road concreting. Sa personal nga pagighinami kang Manaka Barangay Chairman Ima Aranas, iyang isa-isay nga ang pagsiminto sa mong dalan nga nagagikan sa Puro 4 Sitio Tominanos paingon sa Barangay Gala maghatag og mas epesyenteng kahimtang sa pagbiyahe alang sa mga residente sa Barangay Manaka o gingon man sa kasikbit ini nga mga barangay. Gikan sa Puro 4 padulong sa Gala. Humanan na kini siya. Karon amo nang gisigihan o gamit. Niini mapasalamaton nga gipahayag ni punong Barangay Chairman Aranas ang iyang dakong kalipay ug pagpasalamat kang Mayor Indy sa pagkahuman sa pagkongkrito sa ilang dalan nga naghatag kanila og mas sayon nga pamuyo og pagbiyahe ilabi na sa panahon nga aduna sila imbiyahe nga mga produkto paingon sa sentrong bahin sa syudad. Salamat kayo Mayor sa project nga road concreting. Humanan na gyud. Amo nagyong nakita, amo nagyong nakuan ang among gipangayo nga road concreting. Salamat kayo nimo Mayor. Sumala pa ni Barangay Chairman Aranas isip lumad nga residente sa barangay nga kaniadto sa wala pa makongkrito ang ilang dalan adunay kanal sa tungang bahay nini nga mas nagpalisod sa ilang sitwasyon sa pagbiyahe ug pagbaktas apan karon mapasigarwon yang isaysay nga ang ilang dalan nindot na. Saon na sa pag-abot gyud nako diri sa Manaka kay diri man gyud ko na tawo.
gigigil ko natigulang dayon. Ang among kanal na agyod sa tunga sa kalsada og kakaron lami na gyud kay among dalan indot na gyud kayo. Salamat kay sa Team Asinso nga nagtan-aw gyud sa matag barangay. Gipadayag ni Barangay Chairman Aranas ang iyang dakong pasalamat kang Governor Henry Waminal nga kanunay nagtrabaho alang sa pinakamaayong interes sa mga misamisnon. Ingon man usab ni 2nd District Representative Congressman Ando Waminal og ilabi na sa amahan sa syudad sa Osamis nga padayon sa paghatag og kasudparan sa estado sa mga kadalanan og sa pagpauswag sa infrastruktura sa matag barangay ning Dakbayan nga malipayong mapahimuslan sa mga Osamisnon. Gob, daghan kayong salamat sa imong kaayo sa tanang matag barangay. Congressman, salamat kay sa imong pagkamangyatagon. Og ni Mayor Indy, salamat kay sa dalan nga amo nang napahimuslan nga imong gihatag kanamo adtong 2024 nga 5 million og among panginahanglan nga matiwas jud among dalan padulong sa Galayor. Ang padayon nga suporta og ilatag nga mga proyekto sa Asenso Osamis administration ilalom sa liderato ni Mayor Indy nagpakita sa seryosong pagtutok sa administrasyon sa mga gitinguha nga panginahanglanon sa mga Osamisnon og sa pagpauswag sa Dakbayan nga naglakip sa mga proyektong pang-infrastruktura sama sa pagkonkreto sa mga dalan og pagsulbad sa problema sa supply sa tubig, maghatag og dugang kaayuhan sa matag barangay sa Dakbayan nga sila makaangkon og usa ka malambuon og malipayon nga pamuyo alang sa Osamis Today. Ako si Leoncio Nidali. Salamat Leon.